Dulaan sa 1,000 ka mga taong apektado sa pag-igo sa dakong bawon sa kabaybayunan sa dakbayan sa Talisay. Samtang na po ka mga panimay ang hingpit gyud nga gusmat, 200 usab ang partially damage. Ang report ni Fimari Dumabok. Sa natala sa Talisay City Social Welfare Services nga mga mulupyo sa Barangay Tangki, Kansuhong, Poblasyon ug Dumlog ang apektado sa mga dagkong balod gahapon. Napo ka mga balay ang totally damaged, samtang 178 usab ang partially damaged. Moabot sa 235 ka mga banay ang apektado kon 815 ka mga tao. 16 ka mga sakayan ang nagubagyot, 41 ang partially damaged, laing duha ka mga pukot naguba usab. Gahapon sa hapon nakatunol na ang Talisay City LGU sa mga pasiunang tabang. Nato nang ipatuan sa atong mga social workers para ma-assess ang sitwasyon sa katong mga affected families. So, doon na gyud tay mga pipila ka pamilya nga nag-evacuate dito sa chapel sa Sitio Litmon, Dumlog. Ang nagubag balay, ang partially damaged, nagubag ka ng mga barko, mga pambot, gi-assess na nato and gi-ready na while nanagihatag ang city dito yesterday, ay mas important ay ready ang financial assistance na makatabangan nila. 5,000 pesos ang labing dakong kantidad sa financial assistance nga madawat sa apektadong banay. Nabatyagan gihapon ang kusog nga bawod apan dili na ingon ka kusog sa miaging gabi bisan kun taob ang dagat ug wa na kini makahatag og kadaot sa kabalayan. Padayong awhag si dakbayan sa mga mulupyo sa kabaybayunan nga mag-amping kanunay. Doon na reported damages, so ato nang giasikaso ilahang assistance para sa pagka-ayuda sa ilahang mga naguba nga panimalay o ang ubansan nga naguba ng mga fishing boats. Gisaad sa LGU nga tukuran og seawall ang dapit karong tuiga. Uban ni Jun Sulon. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.